Kumusta mga misamisnon? Sa itong parayon nga paghulangway sa mga kaliukan, nga giatiman ni Working Governor Henry Wominal alang sa hingpit nga katumanan sa misyon, Asenso, Misamis Occidental. Hulyo 1 sa I Hotel Ansenses sa Osamis, Nicolhigol ngadto ni Working Governor Henry Wominal ang mga opisyal o kawani sa Philippine Ports Authority o PPA aron sigutan ang gisugyot nga pagtukod sa cruise ship port ug marina sa Misamis Occidental. Miduol ang PPA ni Working Governor Wominal aron mangayo og suporta sa paglihok sa maong proyekto. Sa maong panagtagbo, gidayeg sa Working Governor ang inisyatiba sa PPA o ipasalig ang bugos nga suporta niini tungod kay makatabang kini sa magpalig-on sa turismo, makadani og dakong cruise ship ug magbukas og dugang oportunidad sa pamuhunan ug panginabuhian sa lalawigan. Matod niya, andam ang probinsya nga mutabang sa tanang gikinahanglang koordinasyon aron mapadali ang pagpatuman sa proyekto. Man sa panagtagbo, kauban ang mga opisyal ug kawani sa PPA, wala maglangan si Working Governor Wominal sa pag-inspeksyon sa mga posibleng lokasyon alang sa cruise ship port ug marina. Giadtuan nila ang baybayon sa Villa Consuelo sa Osamis City, Tudela, Amurap sa Sinagaban ug Jimenez aron masusi kung asa ang labing angay nga tukuran sa proyekto. Ang maong panagtambayayong nagpakita sa panayon nga paningkamot sa liderato ni Working Governor Wominal ug sa PPA sa pagsusi sa mga proyekto nga makapalambo sa turismo ug ekonomiya nga maghatag og dugang pamuhunan, trabaho ug mga oportunidad alang sa katawhang misamisnon. Hulyo 2, gisugda ni Working Governor Wominal ang iyang sunod-sunod nga opisyal nga mga kalihukan sa Region 9 o Region 10 isip kabahin sa iyang panayon nga paningkamot sa pagpalapad sa mga oportunidad sa kalambuan o pagpalig-on sa pagtinabangay sa mga ahensya sa gobyerno, dili lamang isip gobernador sa Misamis Occidental kundi dili usab isip chairman sa Regional Development Committee Mindanao Area Committee o RDCOMAC. Sa Pagadian City, kauban ang iyang mga board members ni Tangub City Mayor Tito Lucina ug LMP President Tudela Mayor Chacha Obon Estanyo. Gitambungan ni Working Governor Wominal ang formal nga turnover ug panumpa sa katungdanan ni Dr. Pablio Benitez Jr., isip bag-ong Regional Director sa Department of the Interior and Local Government o DILG Region 9. Ang maong kalihukan nagtimaan sa opisyal nga pagtugyan sa pagpangulo sa DILG Region 9 ngadto kang Benitez ug sa pagpalig-on sa koordinasyon tali sa DILG ug sa lokal nga pagamhanan aron mas epesyente, di kalidad ug responsable ang paghatag og serbisyo sa katawhan. Atol sa programa, gipasalamatan og giila ni Working Governor Wominal ang dakong natampo ni RD Benitez sunod sa 11 ka tuig isip Provincial Director sa DILG Misamis Occidental. Matod niya, dako ang nahimong papel niini sa pagpalig-on sa pagtinabangay tali sa DILG Provincial Government ug sa mga lokal nga pagamhanan nga nakatabang sa malampusong pagpatuman sa daghang programa ug proyekto alang sa kaayuhan sa mga misamisnon. Gidayeg usab sa Working Governor ang dedikasyon, integridad ug matinud-anong pag-alagad ni Benitez. Matod niya, ang iyang pagkatudlo isip Regional Director usa ka angay nga pag-ila siyang maayong pagpangulo ug lig-on nga pasalig sa serbisyo publiko. Gipadayag ni Working Governor Wominal ang iyang pagsalig nga pinaagi sa panayon nga lig-on nga panagtinabangay tali sa DILG ug sa mga lokal nga pagamhanan, mas mapalambo pa ang maayong pagdumala, mapalig-on ang serbisyo publiko ug mapadayon ang kalambuan sa Misamis Occidental ug sa tibuok rehiyon. Region 9, the DILG family, you are in good hands with RD John Benitez. Officially, my brother John, allow me to extend my warmest congratulations to your well-deserved appointment. Dako ang pagtuo sa Working Governor nga kung magpalayon ang lig-on nga panag-uban sa Provincial Government ug DILG, mas mapaligon pa ang maayong pagdumala, mapauswag ang paghatag og serbisyo publiko ug mapadayon ang kalambuan sa Misamis Occidental. Man sa maong kalihukan sa syudad sa Osamis, gitambungan ni Working Governor Wominal ang ceremonial signing sa Sisterhood Agreement tali sa Osamis City
sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman Fuentes ug San Juan City sa pagpangulo ni Mayor Francis Zamora nga nagtimaan sa opisyal nga panag-uban sa duha ka syudad aron mapalikon ang ilang kooperasyon sa nakinlaing natad sa kalambuan. Ang maong kasabutan nagtumong sa pagpaambit sa maayong pamaagi o kasinatian sa pagdumala aron mapalambo ang ekonomiya, turismo, edukasyon, infrastruktura, disaster preparedness, kultura, pamuhunan og serbisyo publiko. Tumong usab nini ang pagdani og daghang mamumuhunan ug pagbugna og mas daghang oportunidad sa trabaho alang sa kadauhan sa duha ka syudad. Pinaagi sa pagperma sa Sisterhood Agreement, opisyal nang nagsugod ang panagtinabangay sa Usami City ug San Juan City. Kini usab nagpalapad sa koneksyon sa Usami City ngadto sa Metro Manila nga gilauman magbukas og dugang nga mga oportunidad alang sa kooperasyon, negosyo ug malungtarong kalambuan. Sa iyang mensahe, gidayeg ni Working Governor Waminal ang inisyatiba sa Usami City sa pagpalig-on sa panag-uban uban sa San Juan City. Kipasalamatan usab niya ang tanang napasiugda sa buong kasabutan o gipahayag ang iyang pagpasigarbo nga ang mga syudad sa Misamis Occidental padayon nga nagpalapad sa ilang panag-uban gawas sa probinsya aron makat-on sa bag-ong mga pamaagi, mudawat og kabaguhan ug magtinabangay alang sa kaayuhan sa kadauhan. This partnership holds even greater significance because, as I have mentioned, this resonates deeply with our vision of Asenso Misamis Occidental. A partnership such as this contributes directly to that vision. Gilauman sa Working Governor nga ang Sisterhood Agreement makadani og dugang mga pamuhunan, makabugna og trabaho, makapalig-on sa serbisyo publiko ug makapadasig sa turismo ug ekonomiya. Matud niya, ang maong inisyatiba nagpakita nga ang Misamis Occidental padayon nga nagtukod og lig-on nga panag-uban uban sa ubang mga lokal nga pagamahanan aron mapadayon ang inklusibo ug malungtarong kalambuan alang sa tanang Misamisnon. As Governor, I assure both cities of the provincial government's unwavering support in translating this agreement into concrete programs and lasting initiatives that will benefit our constituents. Together, we can transform this partnership into a model of interlocal cooperation that delivers real and measurable results. Human sa Usamis, didto sa lungsod sa Sapang Dalaga, siyang makananayon nga suporta sa mga kalihukang nagpalig-on sa pagtuo ug panagiusa sa katawhan. Gitambungan ni Working Governor Waminal ang solemn blessing o inauguration sa Archdiocesan Shrine of Jesus the Redeemer sa Kaluya. Ang maong kalihukan nagtimaan sa opisyal nga pagdeklara sa shrine isip Archdiocesan Shrine ilalom sa Roman Catholic Archdiocese of Usamis na nagpalig-on sa Misamis Occidental isip usa sa mga nag-uswag nga sentro sa pagtuo ug pilgrimage sa Northern Mindanao. Sayang kabahin, giila ni Working Governor Waminal nga ang shrine dili lamang usa ka dapit sa pag-ampo, kundi usa ka malungtarong simbolo sa pagtuo, paglaom, panagiusa ug kalig-on sa katawhang Misamisnon. Naglaom usab siya nga kini magpadayon sa pagdasig sa mga magtutuo, sa pagpaduol sa Dios ug mahimong inspirasyon sa umaabot nga mga henerasyon. The Shrine of Christ the Redeemer is more than an architectural landmark. It is a visible declaration that the people of Misamis Occidental, we Misamisno, place God at the center of our lives. It reminds us that amid life victories and challenges, we are never alone because Christ walks with us every step of the way. Gipasalamatan usab sa Working Governor ang Roman Catholic Archdiocese of Usamis nga gipanguluhan ni Archbishop Martin Humuad ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, ang lokal nga pagamahanan sa Sapang Dalaga, ubos sa liderato ni Mayor Don Animas ug ang tanang nagtinabangay aron mahimong malampuson ang maong makasaysayanong nga kalihukan.
Ang inaugurasyon sa shrine na hitabo usab isip kabahin sa pagpangandam sa Archdiocese of Osamis alang sa 132nd CBCP Plenary Assembly din pagatigumon ang mga obispo sa tibuok nasod aron isgutan ang mga pastoral nga programa paligunon ang panagiusa sa simbahan ug tubagon ang mga nagunang isyu nga giatubang sa Katolikong simbahan. Alang kang working governor Waminal, ang maong kalihukan dili lamang nagpalig-on sa espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo, apan nagbukas usab og dugang oportunidad alang sa turismo, lokal nga ekonomiya ug pag-ila sa Misamis Occidental isip usa ka hinungdanong destinasyon sa pagtuo sa Mindanao. As more people come to witness the beauty of this sacred place, they will also experience the warmth and hospitality of our people. In this way, faith and development move hand in hand, benefiting both the soul and the community. Pagkaugma Hulyo 3, mainiton nga ginawat ni Working Governor Waminal ang Noble Medical Mission sa Bisaya Missions in Illinois o BMSI nga may anhi sa Misamis Occidental isip kabahin sa panagtambayayong aron makahatag og libreng serbisyong medikal ngadto sa mga Misamisnon sa bulan sa Hulyo. Ang maong humanitarian mission gitungong aron mapaduol sa katawhan ang naglaing serbisyong panglawas, lakip ang libreng medical consultation, eye examination, tooth extraction, diabetic screening, tambal, vitamina, reading eyeglasses og screening alang sa katarak, cleft lip og hernia. Atong sa panagtagbo, naghihinabi si Working Governor Waminal uban sa Provincial Medical Mission Coordination Team aron i-finalize ang tanang pagpangandam ug masiguro nga andam ang matag aspeto sa pagpatuman sa maong medical mission. Gipaabot usab sa Working Governor ang iyang pagpasalamat sa BMSI ug sa tanang kauban sa maong inisyatiba tungod sa ilang pag-abot ug pagpakita sa espiritu sa pag-alagad sa katawhan. Matod pa niya, andam makikuban ang kagamhanang probinsyal alang sa malampusong panagtambayayong ug magpalayon sa pag-andam sa tanang kinahanglanon aron hapsay nga mahatod ang mga serbisyo ngadto sa mga benepisyaryo. Pinaagi niini nga inisyatiba ginauman nga mas daghang Misamisnon ang makadawat og libre ug di kalidad nga serbisyong medikal nga maghatag og kaayuhan kalig-on sa panglawas ug paglaom sa katawhan sa Misamis Occidental. Sa samang venue, nakikitagbo si Working Governor Waminal sa mga opisyal sa Department of the Interior and Natural Resources o DENR aron mapalig-on ang koordinasyon sa pagpanalipod sa kinaiyahan o pagsiguro sa voluntarong kalambuan sa Misamis Occidental. Sa maong panagtagbo, isgutan ang gusto nga pag-isyu sa environmental clearances o permits, ang pagpaangay sa mga lokal nga resolusyon sa mga palisiya sa kinaiyahan ug ang pinakabag-ong kahimtang sa mga nature-based tourism destinations sa probinsya. Matod sa Working Governor, importante ang lig-on nga pagtinabangay tali sa provincial government o sa DENR aron masiguro nga ang tanang proyekto sa kalambuan ug turismo mapatuman subay sa balaod samtang nagpreserbar sa kinaiyahan. Ang maong panagtagbo kabahin sa parayon nga panangkamot sa administrasyon ni Working Governor Waminal sa pagbalanse sa kalambuan, pagpanalipod sa natural nga mga bahandi ug pagpalambo sa turismo sa Misamis Occidental. Pagkagabi sa Asinso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park o Amurap sa lungsod sa Sinagapan, personal gitambungan ni Working Governor Waminal ang welcome dinner alang sa 132nd Plenary Assembly of the Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP. Isip pagpakita siyang makununayon nga suporta sa simbahang Katoliko. Lakip sa mitambong sa mong kalihukan si Sinagapan Mayor Dilio Luod, mga obispo sa CBCP nagibanguluhan ni Archbishop Gilbert Garcera o Archbishop Martin Humuad sa Archdiocese of Osamis, mga pare, reliyoso o guban pang mga opisyal o ginapit nga bisita. Ang welcome dinner mao'y opisyal nga pagsugod sa 132nd CBCP Plenary Assembly di nagtigom ang mga obispo gikan sa naglaing diocese sa tibuok nasod aron magampo, magpamalandong ug maggisgot sa mga prioridad ug hagit nga gitubang sa simbahan ug sa nasod. Tubong usab niini ang pagpalikon sa ilang pastoral nga misyon ug pag-alagad sa katawhan. Sa iyang mensahe, gimpasayas ni Working Governor Waminal nga andam ang Misamis Occidental sa pagdawat sa maong mahinungdanong panagtigom. Matod niya, ang tinuod nga kalambuan dili lamang makita sa mga infrastruktura kundi usab sa lig-on nga pagtuo sa Dios, panagiusa sa katawhan ug matinud-anong pag-alagad. Gihulag pa usab niya ang Amurap
isip simbolo nga ang kausaban mahimong matuman pilagi sa kalong panglantaw, lingkod nga liderato, panagiusa ug giya sa Ginoo. Allow me, on behalf of the provincial government and the grateful people of Misamis Occidental, to express how honored we are to host this sacred gathering. Your presence in our province is a blessing that we will cherish for years to come. Gipasalamatan usab ni Working Governor Waminal ang CBCP sa pagsalig nga ibahigayon sa Misamis Occidental ang maong asemblea. Gidayeg usab niya ang Archdiocese of Misamis, ilabi na ni Archbishop Martin Humuad tungod sa likod nga panag-uban sa simbahan o provincial government sa pagpalambo sa kalinaw, moral nga mga mithi ug kaayuhan sa katawan. Matod pa sa Working Governor, ang pag-host sa 132nd CBCP Plenary Assembly usa ka dakong dungog ug panalangin alang sa probinsya gawas sa pagpakita sa kalambuan ug pagka-maabiyabihon sa Misamis Occidental. Nagpalingkod usab kini sa imahe sa probinsya isip lugar diin nagtinabangay ang simbahan o gobyerno aron mapalikon ang pagtuo, mayong pagdumala ug padayon nga asenso alang sa tanang Misamisnon. In Misamis Occidental, be peaceful, fruitful, and memorable. May you always find in our province a home where faith and service walk hand in hand, and where the spirit of Asenso is inspired not only by the desire for progress, but by our shared commitment to honor God through sincere and compassionate service to His people. Hulyo 5, nakiuban si Working Governor Waminal sa Santos nga Misa sa Santa Teresita Paris sa Bañadero, Osamis City, nga gipanguluhan ni Most Reverend Cyril B. Villarreal, obispo sa Kalibo, Aklan. Ang maong misa kabahin sa espirituhanong pagpangandam sa mga obispo alang sa 132nd Plenary Assembly sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, CBCP, nga gidumala sa Roman Catholic Archdiocese of Osamis. Matod pa ni Working Governor Waminal, ang tanang panalangin o kalampusan magsugod pinaagi sa grasya sa Ginoo. Nagpasalamat usab siya sa higayon nga makig-uban sa pag-ampo uban sa mga obispo ug nag-ampo nga parayog panalanginan sa Ginoo ang simbahan ug ang probinsya sa Misamis Occidental pinaagi sa kaadam, kalinaw ug panaghiusa. Human sa Santos nga misa sa Osamis City Airport, kauban sila Osamis City Mayor Sam Norman Fuentes, Osamis City First Lady ug DepEd Regional Director Dr. Roth Fuentes ug si Archbishop Martin Humuad. Mainiton nga gisugat ni Working Governor Waminal ang pagdangat nila His Eminence Luis Antonio Cardinal Tagle ug His Eminence Pablo Virgilio Cardinal David alang sa 132nd Plenary Assembly sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Matod sa Working Governor, dako nga kanungganan alang sa tanang Misamisnon ang pag-abiba kang Cardinal Tagle o Cardinal David silang pag-abot sa probinsya alang sa mahinungdanong kalyukan sa simbahang Katolika. Gikan sa airport, giuban ni Working Governor Waminal ang duha ka kardinal paingon sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park ang murap sa Sinkaban aron sa ilang pagpamahaw o pagpahulay. Pinagi niini gipakita sa administrasyon ni Working Governor Waminal ang andam ug mainiton nga pag-abi-abi sa mga delegado sa CBCP isip pagsugod sa mahinungdanong panagtigom sa simbahang Katolika nga gi-host sa probinsya. Hulyo 6, mitambong si Working Governor Waminal sa Santos nga Misa sa Holy Child Parish sa Clarin nga gidumala ni His Eminence Pablo Virgilio Cardinal David. Ang misa nahitabo human sa pag-abot sa imahe sa Our Lady of Guadalupe na naghatag og duga nga espirituhanong panalangin ug paglaom sa mga magtotoo. Kinusab kabahin sa panahon sa pamalandong sa mga obispo sa wala pa ang 132nd Plenary Assembly sa CBCP. Sayang humiliya, gimpasize ni Cardinal David nga ang tanang kaayuhan nagsugod sa grasya sa Dios. Giauhag niya ang tanang tumutuo nga magpabiling bukas sa grasya sa Ginoo aron mapalig-on ang ilang pagduo ug madasig sa pag-alagad sa isig kaingon uban sa gugma ug kaluoy.
alang kang working governor Waminal. Ang maong selebrasyon usa kay gayon sa pagpalig-on sa pagtuo ug pag-ampo alang sa kalampusan sa umaabot nga CBCP Plenary Assembly ug sa padayon nga panalangin sa Misamis Occidental. Sa samang adlaw, nahimong bisita si Working Governor Waminal sa live interview sa Pasyal Pinas, usa ka travel ug tourism radio program sa Radio Magazine nga gi-host ni Hazel Murada. Ato sa interview, ipaambit ni Working Governor Waminal ang pananaw sa Asenso Tourism Program, ang mga oportunidad alang sa tourism stakeholders ug mga mamuhunan, ingon man ang importansya sa lig-on nga panagtamayayong tali sa gobyerno ug pribadong sektor aron maparayon ang pagtubo sa industriya sa turismo sa Misamis Occidental. We have a very good working relationship with the private sectors, the businessmen, and even to the other sectors, no? So that the local government units or our local government administrations here have a policy. We have passed an ordinance of a business-friendly local government, and we are even giving some sort of business incentive. With the warmness of the Misamis, no, I am very sure that ma-sustain and will develop pa ang relationship between the government, the business sector, and the people. Gipasalamatan sa Working Governor si Hazel Murada ug sa tibuok Pasyal Pinas team sa maghatag kaniya og higayon nga mapaila sa mas daghang Pilipino ang turismo, mga kalampusan ug mga potensyal sa Misamis Occidental. Pinaagi sa maong live interview, ginauman nga mas madugangan ang pag-ila sa Misamis Occidental isip usa ka luwas, progresibong destinasyon nga adunay daghang oportunidad alang sa turismo ug pamuhunan nga makadani og dugang mga turista mamumuhunan ug mga oportunidad sa panginabuhian alang sa mga Misamisnon. Audio City, naging uban si Working Governor Waminal sa mga obispo nga mitambong sa ika-132nd Plenary Assembly sa Catholic Bishop Conference of the Philippines sa pagbisita sa nagadaiyang tourist destinations ug makasaysayang lugar sa Misamis Occidental. Tumong sa maong kalihukan nga ipakita sa mga kaobispuhan ang espirituhanon, historikal ug kultural nga bahandi sa lalawigan samtang gipaila usab ang padayon nga kalambuan sa turismo pinaagi sa Asenso Program. Nagsugod ang ilang paglibot sa Kuta Shrine sa Usami City, di nag-ampo sila at tubangan sa Berhin sa Kuta o gipaila ang kasaysayan sa maong balaang dapit. Gisundan kini sa pagbisita sa Pangelby Bridge, Asenso Global Gardens, diin gipanayag sa mga obispo ang ilang pagdaig sa katahom sa mga lugar ug sa painiton nga pagdawat sa katawhan sa Misamis Occidental. Ito, pag-akyat dito sa napaka taas na mga hagdan at saka syempre ang masarap na pagkain at magandang na lugar. First time kong pumunta dito. So, very, very fruitful. Very, maganda. Hindi lang pumunta. Yung reception ng mga tao. It's beautiful. The view and all that. And it's also, katatapos lang namin yung merienda. Ubos ng merienda. Maganda naman ang experience. Maraming bago, maraming improvement. Ay talagang sense. Miadto usab sila sa San Juan Bautista Church sa lungsod sa Jimenez. Diyan gipahigayon ang Santos nga misa nga nagpalahom sa espirituhanong kahulugan sa maong kalihukan. Gitapos ang adlaw sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park o amurap sa Silgaban, pinaagi sa Fellowship Night ug Thanksgiving uban sa mga lokal nga opisyal ug mga leader sa simbahan nga nagpalig-on sa panaghiusa ug maayong relasyon tali sa simbahan o sa lokal nga panggamhanan. Sayang mensahe giemphasize sa Working Governor na ang tinuod nga liderato makita sa marionanong pag-alagad, pagka mapaubsanon o pag-una sa kaayuhan sa katawhan. Iyang gipaambit usap ang 5M score values sa pagka-matinahoron, matinodanon, matinabangon, mahigugmaon ug mainampuon nga nagsilbing giya sa iyang administrasyon sa pagpalig-on sa serbisyo publiko ug padayon sa kalambuan sa Misamis Occidental. Despite all the our vision of Asenso Misamis Occidental, they remind us that genuine development is mission, not only by infrastructure, in business or economic growth,
but also by the Supreme Court na the compulsion of our people and our people. Gipasalamatan usab sa working governor ang Misamis Occidental clergy nga gipanguluhan ni Archbishop Martin Humuad alang sa ilang parayong moral o espiritual nga paggiya. Matod pa niya, pinaagi sa likon nga panaghiusa sa simbahan o sa lokal nga panggamhanan, mas mapalikon ang pagalagad o masiguro ang mas asenso, malinawon o malungtarong kaugmaon alang sa tanang Misamisnon. Public servants, we are grateful to your moral guidance and your constant prayers for our nation and of course to the Misamis Occidental clergy headed by Archbishop Martin Humuad for their prayers, for their spiritual guidance that guides us on what we are today. Pinaagi niini, gipakita ni Working Governor Waminal nga ang Misamis Occidental dili lamang nailhan sa matahom nga mga destinasyon sa turismo, kundi usa-usab kalalawigan nga nagbarog sa lig-on nga pagtuo, adunahang kultura ug matin-anong pag-alagad sa katawhan. Hulyo 8 sa Osami City Airport, may itong gi-welcome ni Working Governor Waminal si His Excellency Most Reverend Charles John Brown, Apostolic Nuncio to the Philippines o opisyal nga representante sa Santo Papa alang siyang pag-apil sa 132nd Plenary Assembly sa CBCP nga gi-host sa Misamis Occidental. Kauban sa Working Governor sa pag-welcome sina First District Congressman Jason Almonte, Osami City Mayor Sam Norman Fuentes, Uluquita City Mayor Lemuel Acosta, Tangub City Mayor Ben Canama, Clarin Mayor Reza Waminal de los Santos, Sinakaban Mayor Dilio Lood, Tudela Mayor Estela Estanyo, mga miyembro sa Sagunyang Palalawigan ug ang Archdiocese of Misamis nagipunguluhan ni Most Reverend Martin Humuad. Ang pagbisita sa Papal Nuncio kabahin sa iyang pag-apil sa mga kalihukan sa CBCP Plenary Assembly, lakip ang pagpangulo sa koronasyon sa mahal na Berhen sa Kota, kauban usab niya sina Most Reverend Roberto Santos, Monsignor Gisipit Trintado o Reverend Father Guilherme D. Sanchez. Matod ni Working Governor Waminal ang pag-abot sa Papal Nuncio ug ang pag-host sa CBCP Plenary Assembly, usa ka dakong panalangin sa Misamis Occidental nga nagpakita sa lig-on nga pagtuo ug panaghiusa sa katawhan. Pinaagi niini, mas napalig-on ang dungog sa Misamis Occidental isip usa ka probinsya nga adunay lig-on nga pagtuo ug maayong pag-abi-abi, samtang gilauman usab nga makapalambo sa relihiyosong turismo ug makadugang sa pag-ila sa probinsya sa tibuok nasod. Human sa pagsugat ug pag-abi-abi sa Papal Nuncio sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park, amurap sa Sinagaban. Gipangunahan ni Working Governor Waminal ang Road Safety Coordination Meeting uban sa mga opisyal sa PNP, Highway Patrol Group, PDRMO ug Land Transportation Office o LTO sa Tangub, Uluquita ug Gusamis aron mapalig-on ang mga lakang sa pagpabos sa mga aksidente sa kadalanan sa Misamis Occidental. Atol sa meeting, gipresentar sa mga ahensya ang resulta sa Road Safety Assessment na nagpakita nga ang Jimenez ug Uluquita City mao gihapon ang adunay pinakadaghang aksidente sa dalan. Nasuta usab ang human error sa pag-drive. Ubos sa impluwensya sa alkohol mo'y nag-unang hinungdan sa seryoso nga aksidente. Ilibina si Jimenez, Uluquita City o Lupisaina. Lakip usab sa mga hagit ang mga iro nga naglatagaw sa kadalanan. Daghang bangga sa mga sakinan sa Osamis o Uluquita ug ang kadaghan sa mga nalambigit sa aksidente mo ang mga driver nga nag-edad og 18 ngadto sa 35 anyos. Labi na panahon sa rush hour hangtod sa tungang gabi. Agig tubag diini, gimando ni Working Governor Waminal ang pag-andam sa usa ka parehas nga Provincial Road Safety Ordinance nga ipatuman sa tanang lungsod o syudad sa probinsya aron mahimong lig-on og managsama ang palisiya sa road safety. Lakip sa mga gipanihok nga lakang ang masugot nga checkpoint operations, pagdakop sa mga iro nga nagnatagaw sa kadalanan, pagpatuman sa klarong palisiya sa vehicle towing o pagpaayo sa street lights o traffic signage sa mga delikadong lugar. Paliguron usab ang information campaign aron mapataas ang disiplina o responsableng pagmaneho ilabi na sa mga batan-ong driver.
Pinaagi sa iyang liderato, nagpalayon si Working Governor Wominal sa pagpatuman og konkretong mga lakang aron mapaligkon ang kaluwasan sa mga kanalanan, mapanalipdan ang kinabuhi sa matag misamisnon ug matukod ang usa ka mas luwas ug mas disiplinadong komunidad pinaagi sa hiniusang paningkamot sa gobyerno ug sa katawan. Human sa Road Safety Coordination Meeting sa Osamis City, nakikuban si Working Governor Wominal sa libuan ka mga tumutuo sa makasaysayanon nga Episcopal Coronation sa Birhen sa Kuta sa Immaculate Conception Cathedral, isip kabahin sa 132nd Plenary Assembly sa Catholic Bishop Conference of the Philippines nga gidumala sa Archdiocese of Osamis. Human sa 42 katuig nga pagkawala ang Birhen sa Kuta nga nabawi o gipabalik sa Misamis Occidental ni adtong 2017 gikoronahan isip pag-ila sa dugay ng debosyon o pagduo sa mga misamisnon. Ang banaang misa gipangunahan ni Archbishop Charles John Brown, Apostolic Nuncio to the Philippines, uban sa mga obispo ug arsobispo nga mitambong sa CBCP Plenary Assembly, samtang nasaksihan usab ang koronasyon ni Cardinal Pablo Virgilio David. Kauban ni Working Governor Wominal sa baong selebrasyon sila 1st District Congressman Jason Almonte, 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando Wominal, Asinso Pinoy Party List Congressman Henry Indy Wominal Jr., mga miyembro sa sangguniang panalawigan, mga opisyal sa provincial government o mga mayor sa linlaing lungsod o siyudad sa probinsya. Ang maong kalihukan na himong simbolo sa lig-on nga pagtuo, paglaom o panagyusa sa katawan sa Misamis Occidental. Human sa pala ang misa, naging uban si Working Governor Wominal sa mga obispo sa welcome dinner nga giandam sa kagamahanang lokal sa Osamis, isip painitol nga pagdawat sa mga mitambong sa 132nd CBCP Plenary Assembly. Ang mga panihapon kabahin sa paningkamot sa paghatag og maayong pagabi-abi sa mga obispo ug pagpalikon sa panagyusa ug maayong relasyon tali sa simbahan ug sa lokal nga panggamahanan. Pinagi sa pag-apil ni Working Governor Wominal sa maong kalihukan, mas naparayag ang lig-on nga suporta sa provincial government sa mga kalihukang nagpalambo sa espirituhanong panagyusa o kooperasyon. Gipakita usab nini ang pagkamaabi-abihon sa mga misamisnon ug ang andam nga pagdawat sa Misamis Occidental sa dagkong kalihukan nga makatampo sa pagpalambo sa turismo ug sa maayong imahe sa probinsya. Hulyo 9, sa lungsod sa Baliangaw, sa palayon nga paningkamot sa pagpalambo sa turismo ug infrastruktura sa Misamis Occidental. Kitambungan ni Working Governor Wominal ang groundbreaking sa unom ka dagkong proyekto sa infrastruktura sa maong lungsod. Kauban sa Working Governor sa Kalihukan, sila 1st District Congressman Jason Almonte, Mayor Golda Catherine June Sweet Yap Prisma, Vice Mayor Agniap Sr., mga lokal nga opisyal ug man pang mga stakeholders sa maong Kalihukan. Lagip sa gilunsad nga mga proyekto ang Rural Infrastructure Project ubo sa Philippine Rural Development Project PRDP, pagpalapad og rehabilitasyon sa Calamba Baliangaw National Road, pagtukod sa Mitaka Sinyan ug Bisum Mabini Barangay Roads pinaagi sa sipag program usa ka bag-ong school building sa Agapito Yap Sr. Memorial Elementary School sa Barangay Tugas ug mga multi-purpose buildings sa Barangay Magsaysay ug Southern Poblasyon. Ang programa nag-indicate nga nag-inaugural kita og projects gikan sa nasyonal, projects gikan sa tuang probinsya, projects gikan sa tuang munisipyo. Buong pasabot, nagkasinabot ta, nag-partnership ta, nag-collaborate ta, ug asa nato ibutang ang atong tagsa-tagsa ka resources. Sa iyang mensahe, gipalayag ni Working Governor Wominal nga ang maong mga proyekto magpalig-on sa infrastruktura, magpadasig sa lokal nga ekonomiya ug maghatag og dugang nga panginabuhian ug oportunidad alang sa mga lumulupyo sa Baliangaw, pilagi sa lingkod nga panagyusa sa nasyonal, probinsyal ug lokal nga panggamahanan. Iyon, ana, ang gitawag ni Mayor Sweet ganiha nga collaboration sa local government unit sa Baliangaw, sa national government through sa ato ang Congressman Jason Almonte.
Tungod sa maong kalihukan, isip kabahin sa pagbalambo sa turismo. Kitambungan usab ni Working Governor Wominal ang pagperma sa Tourism Development Plan sa lungsod ug ang paglunsan sa unang tulo sa 8 ka tourism districts nga pagapauswagon ang White Sand Beaches sa Sitio Tinago, Cliffview area sa Sitio Balasdion ug Cabgan Island sa Tamban Cove area. Sa maong kalihukan, gipahayag ni Working Governor Wominal ang iyang pagsalig na pinaagi sa parayon nga panagiusa ug lig-on nga suporta sa tanang sektor. Mahimong malampuson ang Tourism Development Plan ug mas mapalambo pa ang turismo, ekonomiya ug kalidad sa kinabuhi sa katawhan sa Baliangaw. It's good, but again, our message is clear. Strong political focus in order to execute, put this into reality. Hulyo 11 sa Usami City Gymnasium, gitambungan ni Working Governor Wominal ang pagbukas sa ika-unom nga Governor Henry S. Wominal Chess Festival nga gipahigayon sa LGU Ascenso Usamis ubos sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman Fuentes isip kabahin sa ika-78 nga Charter Day celebration sa syudad. Gisuportahan usab ang maong kalihukan nila Sikan District Congressman Ando Wominal ug Ascenso Pinoy Party List Congressman Indy Wominal nga nagpakita sa iniusang paningkamot sa lokal ug nasyonal nga liderato sa pagpalambo sa sports ug pag-atiman sa kabatan-unan. Mikabat sa 404 ka mga chess players gikan sa Misamis Occidental ubang bahin sa Northern Mindanao, Davao ug Cebu ang misalmot sa torneo. Kini nagpamatuod sa nagkanakong dungog sa chess festival ug sa pagsalig sa Misamis Occidental isip usa sa mga lig-on nga host sa dagkong kompetisyon sa chess. Aron mas mapauswag ang kompetisyon, gidoble ni Working Governor Wominal ang 500,000 nga total prize pool ug naghatag usab og insentibo sa tanang partisipante. Lakip sa kilukan ang Open Chess Tournament ug ang unang 3x3 Team Chess Tournament o tatluhan nga naghatag og bag-ong kanasig sa festival. Mas nahimong talagsaon ang maong kalihukan pinaagi sa pagtambong sa mga bantugang Filipino chess players nga sila Grandmaster Eugene Torre, Grandmaster Jason Gonzalez, Grandmaster Joey Antonio, Woman Grandmaster Janelle Fraina ug Grandmaster Daniel Quizon nga naghatag og inspirasyon ug bililhong kasinatian sa mga partisipante. Sayang mensahe gipasalamatan ni Working Governor Wominal ang LGU Ascenso Usamis sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman Fuentes, nila Congressman Ando Wominal ug Congressman Indy Wominal, mga sponsors, organizers, chess officials, coaches, ginikanan ug tanang players tungod sa ilang hiniusang paningkamot aron mahimong malampuson ang maong festival. Matud pa sa Working Governor, ang maong kalihukan nahiuyon sa Ascenso Vision sa Misamis Occidental na nagtumong sa pagtukod sa usa ka progresibo, inklusibo ug globally competitive nga probinsya, pinaagi sa parayon nga pagpamuhunan sa edukasyon, sports ug pagpalambo sa provinsyal sa katawhan. Through our Ascenso Vision, we continue to invest in programs that develop not only our infrastructure and economy, but more importantly, our people. We believe that empowering our youth, supporting sports development, and nurturing intellectual excellence are essentials investment in our future. Miawhag usab sa Working Governor ang mga partisipante nga tan-awon ang matag dula isip oportunidad sa pagkat-on nga ang tinuod nga kadaugan dili lamang makita sa pagdaog kundi sa pagpakita sa integridad, pagrespeto sa kaatbang ug sa mga leksyon nga madala sa kinabuhi. All our participants, whether you are seasoned competitors or rising young players, remember that every game is an opportunity to learn. Winning is rewarding, but true success is measured by the character you display, the respect you show your opponents, and the lessons you carry beyond the chessboard. Pinagi sa mong kalihukan, parayon nga gipamatud-an sa administrasyon ni Working Governor Wominal nga ang pagpalambo sa mga programa nga nag-andam sa kabatan-unan aron mahimong responsableng leader ug gabahin sa mas asenso nga kaugmaon sa probinsya.
Hulyo 12, sa Asenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park o Amurap sa Sinakaban, gipangunahan ni Working Governor Waminal uban sa mga opisyal sa probinsya. Alang sa Bisayang Mason sa Illinois o BMSI o Qatar Business Delegation isip maayong pagdawat o pagpalig-on sa panagtambayayong alang sa kalambuan sa Misamis Occidental. Tumong sa maong kaliukan aron pasalamatan ang BMSI sa ilang medical mission nga maghatag og libreng serbisyong medikal sa mga misamisnon samtang giabi-abi usab ang Qatar Business Delegation aron mas mailhan ang mga oportunidad sa pamuhunan og negosyo sa probinsya. Sayang mensahe gipalayag ni Working Governor Waminal nga ang pagbisita sa Qatar Business Delegation resulta sa maayong relasyon nga natukod atol sa iyang investment mission sa Qatar niadtong 2025. Matud pa niya, parayon nga giandam sa provincial government ang angay nga palibot alang sa mga mamumuhunan pinagi sa Asenso Misamis Occidental Development Agenda nga naghatag og prioridad sa agrikultura, turismo, renewable energy, logistics ug uban pang nag-uswag nga industriya. Our province is steadily transforming into a vibrant center for agriculture, tourism, renewable energy, logistics, and emerging industries through our Asenso Misamis Occidental development agenda. We continue to create an environment that encourages innovation, promotes ease of doing business, and fosters sustainable economic opportunities for both local and international investors. Gipasalamatan ni Working Governor Waminal ang BMSI tungod sa ilang voluntaryong paggalagad pinaagi sa libreng operasyon, konsultasyon ug uban pang serbisyong medikal. Gipasalamatan usab niya ang Qatar Business Delegation sa ilang pagsalig og interes sa pagtan-aw sa Misamis Occidental isip usa ka maayong lugar alang sa negosyo ug pamuhunan. To our guests from Illinois and Qatar, thank you for believing in Misamis Occidental. May your stay be productive, memorable, and filled with genuine hospitality that defines our province. Ang maong panagtambayayong makatabang sa pagpalambo sa serbisyong panglawas, paglani og dugang pamuhunan, pagbugna og trabaho ug paglig-on sa ekonomiya nga magdala og mas maayong kaugmaon alang sa tanang misamisnon. Hulyo 13, sa Aya Hotel and Residences sa Osamis, gipangunahan ni Working Governor Waminal ang usa ka business dialogue uban sa mga Qatari investors, mga opisyal sa probinsya, mga mayor, mga miyembro sa sangguniang panalawigan ug mga leader sa lokal nga negosyo aron isigutan ang mga oportunidad sa pamuhunan sa Misamis Occidental. Tumong sa mong palagtigom ang pagdani og dagkong pamuhunan nga makapalig-on sa ekonomiya, makabugna og dugang trabaho ug makahatag og mas daghang oportunidad alang sa mga misamisnon pinaagi sa likod nga panagtambayayong sa internasyonal nga mga mamumuhunan. Atol sa dialogo, gipresentar sa mga kumpanya gikan sa Qatar ang ilang mga plano sa hazardous waste management, battery manufacturing, digital banking ug fintech, esports ug turismo. Gipaila usab sa kagamahan ng probinsyal ang mga prioridad nga proyekto sa Calamba, lakip ang Asenso Business Park, Asenso Integrated Bus Terminal, Asenso Calamba Mall ug Asenso Sports Complex isip mga andam nga lokasyon alang sa pamuhunan. Sa maong higayon, dako ang pagpasalamat ni Working Governor Waminal sa mga Qatari investors, lokal nga opisyal o mga leader sa negosyo sa ilang pagsalig og interes sa pagpalambo sa Misamis Occidental. Matod sa Working Governor, ang lig-on nga panagtambayayong sa gobyerno o pribadong sektor mao'y yawi sa padayon og balong-tarong kalambuan sa probinsya. Pinaagi sa maong dialogo, nagkadako ang kahigayunan sa pag-abot sa bag-ong mga pamuhunan nga makapalig-on sa lokal nga ekonomiya, makabugna og dugang trabaho ug magdala og mas dako pang kalambuan. Kini nga inisyatiba nagpamatuod nga nagpadayon si Working Governor Waminal sa pag-abli sa Misamis Occidental ngadto sa internasyonal nga mga oportunidad aron mahimong mas lig-on, mas kompetitibo ug magpadayon ang pag-asenso sa probinsya sa Misamis Occidental.
Human sa panagtigom uban sa Qatari investors aron ipakita ang lig-on nga panaghiusa tali sa probinsya ug sa dakbayan sa Osamis. Gitambungan ni Working Governor Waminal ang State of the City Address o suka ni Osamis City Mayor Sam Norman Fuentes. Ang suka gihimo ni Mayor Fuentes aron maipahibalo sa mga Osamisnon ang mga nahimo sa iyang administrasyon, ang kahimtang sa dakbayan ug ang mga prioridad nga programa ug proyekto alang sa padayon nga kalambuan sa syudad sa Osamis. Atol sa maong kahiukan, gipresentar sa mayor ang mga nahimo ug nagparayon nga proyekto, mga serbisyo ug mga inisyatiba sa syudad nga resulta sa parayon nga paningkamot ug panagtambayayong sa lokal ug probinsyal nga panggamhanan. Ang pag-apel ni Working Governor Waminal nagpamatuod sa iyang parayon nga suporta sa mga lokal nga panggamhanan ug sa iyang liderato sa pagpalig-on sa panaghiusa aron mapadali ang paghatag og mas epektibong serbisyo ug mapadayon ang asenso Misamis Occidental alang sa tanang Misamisnon. Hulyo 14 sa iyang opisina sa Kapitolyo, gikatagbo ni Working Governor Waminal ang mga opisyal ug kawani sa Department of Agriculture aron isigutan ang mga programa ug inisyatibo nga magapalambo sa sektor sa agrikultura sa probinsya. Tubong usab niini ang pagpalig-on sa panagtambayayong tali sa provincial government ug sa DA aron mas mapalayon ang paghatag og suporta sa mga mag-uuma ug mapalambo ang produksyon sa agrikultura. Sa maong tigom giripaso ang mga prioridad nga programa ug ipalig-on ang koordinasyon alang sa epesyenteng pagpatuman sa mga proyekto nga makatubag sa panginahanglan sa sektor sa agrikultura. Sa ilang diskusyon, nagpasalamat si Working Governor Waminal sa Department of Agriculture sa ilang parayon nga suporta ug pakigtambayayong sa mga programa sa probinsya alang sa kaayuhan sa mga mag-uuma ug sa tibuok Misamis Occidental. Pinaagi sa likod nga koordinasyon tali sa provincial government ug sa DA, gilauman nga mas mapauswag ang agrikultura, mas mutubo ang panginabuhian sa mga mag-uuma ug mas mapadayon ang pag-asenso sa Misamis Occidental. Hulyo 15, personal nga gibisita ni Working Governor Waminal mga benepisyaryo nga malampusong na operahan sa libreng cataract surgery sa Mayor Hilarion A. Ramiro Sr. Medical Center isip kabahin sa padayon nga BMSI Medical Mission sa Misamis Occidental. Gikumusta sa Working Governor ang kahimtang sa mga pasyente o gipakigbahin ang ilang kalipay sa pagbalik sa tin-aw nga pananaw. Giila usab niya ang maong kalihukan isip dakong tabang sa mga Misamisnon nga dugay nang naglaom nga maulian sa ilang sakit sa mata. Ang libreng cataract surgery na himong posible pinagi sa lig-on nga panagtambayayong sa provincial government sa Misamis Occidental ug sa Bisayang Mason sa Illinois. Kauban sa Working Governor sa iyang pagbisita sila BMSI President Richard Felicilda, Mars Chief of Hospital Dr. Jean Orbistondo ug ang BMSI Medical Team nga nangulo sa maong misyon. Sa maong kanukan gipasalamatan ni Working Governor Waminal ang BMSI, ang mga doktor, medical volunteers ug ang Mayor Hilarion A. Ramiro Sr. Medical Center nga nahimong nagmalampuson ang maong kalihukan ug sa walay hunong nga pag-alagad ug paghatag ug paglaom sa mga Misamisnon. Happy me nga malampuson ang maong kalihukan, nakahatag og igo usab nga what we call another blessing no, sa inyong tagsa-tag sa kinabuhi. Actually sa atoang vision diri sa Bisok, di ba? Ang atong vision mao ang asenso Misamis Occidental. Unsang klase nga pag-asenso nga makita ngayon dito sa pamuyo sa tao, nakita ang Misamisnon, magpuyo, malinaw. At least, ang atong pananaw na improvement pinagi ni mong proceedings dahil magpuyong malambuon o labaw sa tanan, magpuyong malipayon. Sa pagkakaroon, 125 ka mga benepisyaryo na ang natalaan alang sa cataract mission. Diin nagpalayon ang mga operasyon ubos sa pagpanguna ni veteran ophthalmologist Dr. Tess Villaluz Heriusa ug sa iyang medical team. Ang medical mission mulungtad hangtod Hulyo 18 aron mas daghan pang mga Misamisnon ang makadawat og libreng cataract surgery ug uban pang serbisyong medikal. Nindot ilang serbisyo. Dili nakakita ang pikas. Pag human sa pag-opera ini, pabalikon unta ko og abtan og 2 ka semana kay aron iko anapod, schedule. Pero wala naman ni kwarta. Wala mo maning kamot si gobernador, dili pod mahitabo. Nalipay kay na operan akong mata nga wala koy gasto. Ang among gasto pamiliti lang. Libre pa mi og kaon dire.
Pinaagi sa maong inisyatiba, mas daghang mga residente sa Misamis Occidental ang nakabaton og bag-ong kahigayunan nga makakita pag-usab sa ilang mga mahal sa kinabuhi ug magkabarayon sa adlaw-adlaw nilang panginabuhi nga nagpalig-on sa tumong sa probinsya sa paghatag og aksesibol ug di kalidad nga serbisyo sa panglawas alang sa tanan. Human sa iyang pagbisita sa Mars MC, kitang bunga ni Working Governor Wominal ang ika-25 nga commencement exercises sa University of Northwestern Mindanao o UNM sa siyudad sa Tangub. Ug aron sa pagpakita sa ilang dakong suporta, ang maong kanilukan gitambungan sa lokal nga mga opisyal sa Tangub sa pagpangulo ni Mayor Ben Canama ug Vice Mayor Tito Dicina. Gitambungan usab kini ni Congressman Indy Wominal sa Asinso Pinoy Party List isip guest of honor and speaker. Sa maong seremonya, 1,172 ka estudyante ang nahimong unang batch sa mga graduado sukad nahimong State University ang kanhi Northwestern Mindanao State College of Science and Technology o NMACST. Siyang mensahe gipalayag ni Working Governor Wominal ang iyang kalipay sa maong dakong kalampusan ug giawhag ang mga graduado nga ipasigarbo ang ilang gigikanan nga eskwelahan ug gamiton ang ilang kahibalo sa pag-alagad sa katawhan ug mahimong kabahin sa padayon nga pagpalambo sa Misamis Occidental. Gipasabot usab sa Working Governor nga ang edukasyon mailig-on nga pundasyon sa kalambuan sa matag individual ug sa tibuok probinsya. To our dear graduates, this makes each one of you extraordinary. You are the first graduates of the University of Northwestern Mindanao. You are not merely receiving your diplomas. You are making history. Long after today, future generations will look back and remember that you were the pioneering graduating class that opened a new chapter in this university's story. Gipahinumduman sa Working Governor nga ang pagkahimong university sa Northwestern Mindanao bunga sa dugayng palingkamot ug panaghiusa sa nagkalinlaing sektor ug isip principal author sa Republic Act 1186 ang balaod nga nag-convert sa NMACST ngadto sa University of Northwestern Mindanao. Iyang gipasalamatan ang mga opisyal sa UNM, CHED, lokal nga mga leader, Congressman Ando Wominal ug ilabi na ni Congressman Indy Wominal nga aktibong mitabang sa pag-follow up sa tanang proseso hangtod nga nahimong State University ang eskwelahan. As the principal author of Republic Act number 11186, the law that officially converted NMCST into the University of Northwestern Mindanao, I consider this one of the proudest milestones in my years of public service. Seeing these institutions grow into a university coming from not even a level 1 state college. This gives not only a pride to me, to our leaders, but also to the people of the province of Misamis Occidental. Sayang kabahin isip commencement speaker, gipahinumduman ni Congressman Indy Wominal ang class of 2026 nga ang ilang kalampusan dili lamang personal nga kadaugan kundi usa-usab ka oportunidad aron makatampo sa parayon nga pagtubo ug pag-uswag sa Misamis Occidental. This graduation does not mean that you have reached the peak of what you can do. To remain truly unbound, you must continuously build on your skills. Ayaw mo kakontento sa unsa na ang inyong nahibaw-an karon, kung unsa na ang inyong kaya buhaton karon. Padayon mo pagbahait sa inyong kahanas, kay mo kini ang yawi sa pagpalambo sa inyoha. Do not be bound by what you are today and continue to grow as academics, as individuals, as people. Isip pag-ila sa kagugi o kalampusan sa mga graduado, ang Asinso Administration mihatag og graduation gifts, 20,000 alang sa summa cum laude, 15,000 sa magna cum laude, 10,000 sa cum laude ug 5,000 alang sa tanang ubang graduado. Din dako ang kalipay sa unang graduating class sa UNM sa maong dugang nga pagdasig gikan sa liderato sa probinsya ug sa suporta sa mga kongresista. Ang unang graduation sa University of Northwestern Mindanao usa ka hinungdanong tema
tamaan sa pagpalig-on sa dekalidad nga edukasyon sa Misamis Occidental, pinaagi sa lig-on nga pagtinabangay sa gobyerno ug mga institusyon sa edukasyon, mas daghang kabatan-unan ang makabaton ug maayong oportunidad sa pagkat-on ug mahimong kabahin sa parayon nga pag-asenso sa probinsya sa Misamis Occidental.